kay ako magpadala kaninyo sama sa karnero ngadto sa mga lobo. Ato pa, ipasidanan ni Jesus nga ang inyong pagmisyon lisod. Lisod tungod kay dunay daghan mga peligro nga inyong masinati, may aguman, mga kalisod. Tama sa lobo ng mutukob sa karnero, mausap ka na ang inyong masinati. Unsa kining lobo? Sa unang panglantaw, ngayon kita kining lobo mao ang kalibutan. Ang kalibutan nga dili pa andam nga mudawat kang Kristo, nga mahinungdan nga ang mga pinadala pagalutuson. O mo kining gipasidaan ni Jesus, pagbantay kamo kay kamo pagalutuson sa kalibutan. Apan dunay ipasalig ni Jesus nga siya magauban kanila. Kinahanglan nga ilang dalhon si Jesus sa ilang kinabuhi. Wala sila'y lain nga dalhon. Walay mga sanina, walay sandalyas, wala tanan. Sa pasabot ni ini. Nainundong ko sa among maestro sa una sa seminaryo. Dito sa seminaryo, sa pag-eskwela sa philosophy o theology, labihan ka, daghan kay mga libro nga ipabasa. Murag usa ka bukid nga libro. O matod pa sa among magtutudlo, ingon siya, kining tanan mga libro, tun-i kini, apan kung kamo ipadala, ayaw kamo pagdala bisag usan ining libro. Ano man, kay inyong dalhon, maulamang inyong kaugalingon. Ang mensahe nga inyong dalhon, mao si Kristo. O kinahanglan ikaw nga magdala sa mensahe. Ikaw nga mensahero, kinahanglan nga ikaw mahimo nga mensahe. The messenger becomes the message. So di naman kinahanglan dalhon na yung mga libro. Ang imo lang kaugalingon. Kay ikaw ang magdala kang Kristo. Sa ato pa, si Kristo una sa tanan nagtawag sa iyong mga tinunan aron sila makakat-on kaniya. O kanang pasabot, disipulo, sama sa usa ka estudyante, aron makakat-on kaniya. Ug dili lamang makakat-on, aron sila makabaton o lig-on nga baruganan. Mahimo silang maligdong nga mga tao. Kaya ang ilang kinabuhi, nagabarog diha sa bato nga mao si Kristo. Lig-on nga pundasyon. So kanang ang mga tinunan, gitawag ni Jesus, iya kining giumol sila, nga mahimo silang ligdong. Dili basta-basta nga madani sa kalibutanon nga mga panghaylo. Apan bisan pa sa pag-andam ni Jesus kanila, sayon si Jesus nga ang puwersa sa kalibutan labihan kakusog tama sa lobo nga mutukob sa karnero. Mao nga yang gipahitanan, pagbantay kamo. Kamo pagalutuson. Tuod man, nahitabo kini. Pagpanglutos sa mga apostoles, sa mga tinunan, kay si Kristo mismo gilutos. Mausap ka na ang dangatan sa mga misyonero. Kini na pahinunong sa kanato, kita, ang mga tinunan ni Jesus, kung atong puy-an ang Kristohanon na kinabuhi,
ang kalibutan usab mulutos kanato. Apan dili lamang ang pagpanglutos mao ang pasabot ni Jesus, kundi ang mga kalibutanon nga bili na maoy mutukob sa mga tinun-an. Dili ang mga tao nga buot mupatay kanila, masakit kanila, kundi ang bili nga kalibutanon. Ang sistema nga kalibutanon nga puno kini sa dautan. Dunay mga sistema nga maoy makalamon kanato, nga maoy makahulga sa inyong pagkatao o inyong pagkamatarong. Dunay mga tao nga taas kayo og idealism. Ang mga estudyante pananglitan mo graduar sa kolehiyo nga puno sa kasibot, puno sa kanang tawag nga sense of what is good, what is ideal. Nga ang ilang gidamgo kini mao kini akong buhaton, mao kini akong kabuton, mao kini akong paningkamutan nga magpuyo ako sa matarong. Apan paggawas niya sa tinuod na kalibutan, daghan ang mga tentasyon. Bisang gali diha sa kinabuhi pa lang, sa pag-eskwela pa lang, daghan ang mga tentasyon nga mo'y maghagit kaniya, mo'y magkumbinsi kaniya nga biyaan, talikdan ang mga prinsipyo. Pananglitan, maingon lain kining kalibutan karon lisod man, ang kinahanglan praktikalan na lang. Tunay mga estudyante pananglitan, maingon nga kung dili ko mangupya, di mo kapasar. Mao na nga praktikalan na lang. Mangupya. Praktikalan na lang. Mao nga tungod kay lisod man kinabuhi, usulod ko niya ng dautan nga bisyo, pagpamaligya o mga illegal nga mga droga, kaaron makasapi. Praktikalan. Dunay mga tao usab magbaligya sa ilang dungog, mababae man o malalaki, kay nga naman, lisod ang kalibutan, praktikalan na lang. So, kanang gitawag nga praktikalan, no? Mo'y hinay-hinay magkapapas sa atong sense of idealism. Sa panahon pananglitan sa eleksyon, daghan ka nato mingon, lisod ang panahon, praktikalan na lang. Kanang pulong lagi nga praktikalan. Kung dili ta magbantay, kana mismo ang mutukob kanato. Ang atong pagkamatarong sa hinay-hinay mapapas o kita mahimong kabahin sa sistema nga corrupt system o mga struktura. Kung dili ta magbantay, kita matukob sa lobo nga mao ang kalibutanon nga bilib. So dunay danger, matod pa, danger from without. Anhaa sa gawas ang lobo nga buot mutukob. Apan gawas pa niya na, adunay usa ka klase usab nga lobo nga mutukob kanato dili gikan sa gawas, kundi diha mismo gikan sa sulod sa tao. Kita nato di sa atong ebanghelyo karon, Jesus naghatag og gahom sa mga tinun-an, batok sa dautan. Kini nga
kini nga gahom pagagamiton alang sa pagkabot sa maayo. Sa ito pa, ang gahom nga gihatag ni Jesus usa ka gasa. Dili kini dautan tungod kay gikan kini kang Kristo. Dawata kini gahom, gamita kini gahom, apan kining gahom gamiton sa pagbuhat sa maayo o pagbuhat batok sa dautan. Panusahay kining gahom. Kung makahupot kita gahom, ang gahom murag makahubog ka nato. Sama sa mga apostoles, sa mga tinunan, mga misyonero. Lingon sila, nanguli sila ngadto kay Jesus ug nalipay sila kayo, miingon sila, Ginoo, bisan gali sa Satanas nituo kanamo. Nalipay kay sila kay nahimo silang gamhanan. Murag ilang gikahimuot nga sila nakabaton og gahom. Ug tuod man kining gahom gihatag man kanila. Apan si Jesus mingon, ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa ipatuo kaninyo. Usahay mo ko ang tentasyon kung doon natay gahom. Murag samot ta mangita pa og gahom. Ug kining gahom ra ba mag-uban kining tulo, gahom, bahandi, dungog. Kung gamhanan ka, posible nga imong gamiton ka ng gahom aron mahimo kang bahandianon, mahimo kang adunahan. O kung ikaw adunahan, ikaw adunay dungog. O kaha kining dungog, mahimo nimong gamiton ang imong pagkasikat aron iyong makabot ang gahom. Kung atong tanawon pananglitan sa atong eleksyon, kinsa may nang daog, siyempre katong mga ilado, katong mga dunay mga dungog. Ug tungod kay sila dungganon, naangkon nila ang pagkagamhanan. Pero okay naman na siya. Kaya ka na siya ang gahom, ang dungog, ang bahandi, gasa man na sa Diyos. Apan kung gamiton kini alang, dili alang sa kaayuhan, kung dili alang sa pag-abusar, aron mabatunan, aron maangkon pa ang dugang pang bahandi, dugang pang gahom, dugang pang dungog, kana maoy timailhan nga ang tao nahubog diha sa iyang naangkon nga gahom. Mao ka nang pasidaan ni Jesus, ayaw ka mo kalipay tungod kay namoy gahom. Apan, magkalipay hinoon ka mo. Kung dili paglipay hinoon ka mo, nga ang inyong ngalan na isulat sa langit. Sa ibut pasabot, anak. Inyong ngalan na isulat sa langit. Tingali nagpasabot nga adunay ganti nga nagpaabot kanimo sa langit. Kay naisulat na imong ngalan dito, posible ka na. Posible nga ang Dios magganti ka nato niya na nga kinabuhi sa langit. Naara na sa Dios kung unsa iyang buhaton sa pasabot ni Jesus, kung unsa man ang maayo nga imong gibuhat, ang Dios nasayod nining tanan. Anaa na kana sa una-una, sa kasing-kasing sa Diyos dito sa langit. Tato pa, pagbuhat sa maayo, dili tungod sa kaayuhan nga imong maangkon, dili tungod sa silot nga imong maangkon kung dili nimo kini buhaton, kung dili buhata kini tungod kay kini makatarunganon, tungod kay kini ang maayo, tungod kay kini mao ang kabubuton sa Dios. O ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios
kana mismo mao ang makahatag og kalipay sa tao. Kung dunay ganti, mas maayo. Apan kinahanglan dili kita ma-motivate diha sa ganti, dili kita magbuhat og maayo aron magantihan, kundi buhaton ng maayo tungod kay kini maayo man. Ang pagbuhat sa maayo mao na mismo ang makahatag og kalipay. Mga igsoon, ang lobo mao ang kalibutan na naa sa gawas apan aniya usab sa sulod kanato. Na posible ang lobo mauna kita. Kung kita mahubog diha sa atong gahom, posible nga ang lobo nga ania kanato mabuhi kini o kita na hinuon ang mutukob sa uban. Tungod sa atong pagamhanan, tungod sa atong pagkahubog sa gahom, mahimo kitang tigdaog-daog sa uban. Atong gamiton kining maong gahom, pagpanimalos ngadto sa atong mga kaaway, katong mga tao nga pananglitan kamo nga wa mubutar ka nako, bantay lang mo. Kana timaan nga ang gahom wala na kini mahisubay sa tumong nini nga mao ang paggamit nini alang sa pag-alagad aron makabot ang maayo. Sa ato pa kining gahom bahandi dungog dili angay nga pangitaon aron sila mahimong atong mga amo sa kinabuhi, kundi aron kining mga butanga mahimong sangkap alang sa pagkabot sa mas maayo nga tumong nga sumala gayud sa kaubuton sa Dios. Mga igsoon, sa unsang pagiha nga kita panalipdan nining lobo nga kalibutanon nga naa sa gawas ug aniya sa sulod kanato. Ang tubag nini, balik kang Kristo. Balik kang Kristo. Sama sa mga apostoles, sa mga tinunan, nga nibalik sila kang Kristo. Ita usab angay nga mubalik kang Kristo. Anaa si Kristo nga mo pahinuno kanato, maglig-on kanato sa atong pundasyon ang kining pagkatinunan, dili kini nga kausara kani may tabo, nahimo na akong tinunan, humaniya na, tapos na. Dili. Ang pagkatinunan, ibuok na itong kinabuhi. It's a lifetime kining commitment nga to sa Ginoo. Sa ingon nga paagi, kita magmaligdong diha, malig-on ang atong baruganan tungod kita nakagamot diha sa labing lig-on nga haligi nga mao si Kristo. Ug ikaduha, dunay sa kapunto dinhi nga giingon gipadala sila ni Jesus nga tinagurha. Nganong tinagurha man? Dili man tinagsa. Tungod kay kung duha sila, dunay support sa usag-usa. Pagtabang sa usag-usa. Ug ang kauban mo'y makita sa mga panghitabo nga mo'y magpahinumdum sa iyang kauban kung naisubay pa ba siya sa dalan o wala na siya maisubay sa dalan. Kining tinagurha, simbolo sa katilingban. Ang katilingban nga mao ang simbahan. Sa ito pa, ang pinadala sa simbahan. Kuyog sa simbahan. Ang simbahan, ang katilingban, mao ang pahinundong kanato. Ikaw, nagamit sa husto nga paagi, sa gasa, ang gihatag sa Dios kanimo, o
wala na ikaw magasubay sa husto nga dalan. Kita mubalik ang Kristo, mubalik sa atong simbahan, mubalik sa atong katilingban. Kay kini ang tumong sa atong Ginoo. Nga kita magmaligdong, mahimo kita ligon, aron kita makatuman sa atong misyon nga mao ang pagdala kang Kristo ngadto sa tibuok kalibutan. Hinaut ta nga kitang tanan mahimong maayo nga mga misyonero. Ang misyon dili lamang alang niadto mga pipila nga pinili, kundi kitang tanan. Sa dihang kitang gibunyagan, uban ni ana ang misyon sa Dios alang kanato. Hinaut ta nga ato kining matuman kaysa ingon niini nga paagi kung matuman nato ang atong misyon, ang kalipay na atong maangkon sangko sa langit kay matud pa ang atong ngalan may sulat diha sa langit. Hinaut panta.